Gipahibalo sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kun UPAPRO nga magtukod og Peace and Development Center sa Davao Region. Ang proyekto gipunduhan og 17 million pesos. Ang tukuron nga pasilidad alang sa mga kanhi rebelde sa rehiyon. Magsilbi kini nga training hub alang sa skills development, livelihood training ug paghatag og suporta sa mga kanhi rebelde. Ang center gilaraw nga butangan og counseling area, seminars o pagbansay sa mga panginabuhian nga ilang magamit inig human sa reintegration. Gipasabot ni Mart Sambalud, ang Deputy Head sa UPAPRO Area Management Unit 11, Eastern Mindanao Plans and Program Unit, dakong tabang ang nahisgutang proyekto dili lang sa kanhing mga rebelde apan lakip na sa mga komunidad nga dugay ng apektado sa mga kagubot. All LGUs will take part in the establishment of the Peace and Development Center because these provincial local government units have their own transformation program plan. Dugang ni Sambalud, makatabang sab kini aron makunhuran ang tensyon ug mahatagan og mas klaro nga dalan padulong sa tiunay nga kalinaw ug kalambuan. Secretary Leo Tereso Magno, in his capacity as the Cabinet Officer for Regional Development 11, has already approved the resolution adopting the transformation program plans of these provincial local government units. So part of that is the establishment of the Peace and Development Center. Because from our end, we think and we deem it fit to establish the PDC because we wanted to ensure that all efforts, programs, and services intended for the former rebels will be devolved at the local level. Samtang nangayo og dugang suporta ang Kalinaw Southeastern Mindanao Regional aron matabangan ang kapin 300 ka people's organization nga padayon sa pagpanginabuhi sa mga komunidad sa rehiyon. Matud sa Kalinaw Southeastern Mindanao Regional, daghan pa sa people's organization ang nanginhanglan og dugang pagbansay gamit og kapital sa panginabuhian aron mulig-on ang ilang mga proyekto sama sa pagpananom, pagpanagat, small enterprises ug community processing ventures. Abangonon pagkita ko pa na mga community na din sa priority mo sa outside. Parang makikita na siya ka ng dili parehas sa sa nakagawa sila sa mga nangati pero na mga bikin mga mga aling hindi na sa management. Sumala ni Ida Marie Montero Lugguban, ang President sa Kalinaw Southeastern Mindanao Regional, importante nga padayong ihatag ang suporta ngadto kanila kay daghan sa mga people's organization gikan sa conflict affected areas. Ang lig-on nga panginabuhi ang makatabang kanila aron dili maaghat og balik sa kalihukan kontra gobyerno aron mapadayon ang naangkon nga kalinaw sa komunidad. Program aron sa UPAPRO ako takot dito akong pagkawan na nang dako din sa matabang labi na sa mga PO na maka-assist sa mga people's organization na din kami sa Kalinaw nga nagpapilipot ng mga PO. Padayon ng koordinasyon sa Kalinaw Southeastern Mindanao Regional sa mga lokal nga gobyerno, national agencies ug private partners aron madugangan og mga livelihood package, market access ug technical support aron nga mas motaas ang ilang income ug mapalambo ang komunidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.